guys, may buntag ng tanan dia guys. Kahit kaputag ko na ni guys. Hello. Kining ano guys, silupin o kuan guys. Plastiko guys, sa tubig dia guys. Unang palito. Kilala guys. Sana natin tira dito guys oh. Oh, patay guys. Yan guys. Ang amigo na ko nila guys. 208. 208. 208. Kaon guys. Kaon. Nakay GC ah. Dis, wala ko dis. Guys, kaon ka guys, oh. Kaon ka guys. Kaon. Kaon guys, oh. Paring amigo guys. Kag hilingan guro tanong. Napila ina na. Hilingan din ako ni guys, oh. Nga pre. Ako wala mo nga pre. Ito sa kadlaw wala mo nga pre. Ito sa Badua, Domingo. Kalo. Ano na. 292 guys. Oh, salamat. Sige, ito sa ko. Salamat. Bye-bye. Isa ko guys. Ay, palita og plastic ko og guys, silupin guys. Plastic ko binibigyan guys. Sa tindahan guys kay mga bata ba. Mangita mo ng mga bata guys, plastic ko. Plastic ko man ang uso karon guys. Akit ako dito sa kuan guys. Akit ko sa kilala guys. Plastic ko guys. Lakad muna tayo guys. Sa akong impuron guys oh. Sinaw kayong panahon guys oh. Sinaw ang panahon. Madali pa kong lakawon, madali pa kong ulian ni guys kay nagpitrabaho sa balay guys. Tungan pa ko sa balay guys. Magwashing pa ko guys. Kaya nagilabon nun guys. Lapatan ni nun guys kay lakad lang wala nang laba guys. Dali pa kong lakaw, dali pa kong uli guys. Mga amigo guys, dito lang ko guys. Bros, Bahaya oy, sayo kayong ano, bigo. nagpayahay man si Agaw. Guys, akong igagaw guys. Kayo kayo nagkuhan guys, lingkod guys. Dito ko gaw. Okay guys, thank you for watching guys.